Susama ang sitwasyon sa siyudad sa Sugbo. Kaghapon, gibaha ang buhatan sa Comelec Cebu City sa daghang mga naningkamot nga makaparehistro. King Perez, Sugin Limi. Gibana-bana sa pulisan nga dulan 5,000 nga mga malupyo sa syudad sa Subo ang miabot sa mga registration center sa Comelec. Nagpabilin gihapong problema sa Comelec ang kakuwang sa mga empleyado ug kahimanan sa pagparehistro. Kaya ho na lang na ako kay una ko'y choice. Naadyo'y problema, mas nindot pa to sa una na, sa barangay lang kay ang gamay ra na tao sa barangay, dali ra jud kay mahuman, di pareha jud ani na tanan tibuok jud south ug norte, nag-abot-abot tas dugay pa jud kaayo ang usad na, ganina pa kay may wajud. Murag dakong problema gyud. Yaon sa may angay buhaton unta. Kuan, palambuon, daghan og mga facility og para mapaspas ba. Adunay mga nagparehistro nga nangabot sa Comelec sakay sa sakyanan sa barangay. Ang mga barangay naghatag usab og libre nga paniudto. Ang barangay Pasil nagpadala usab og mga tawo gikan silang barangay aron motabang sa mga nagparehistro. Igo lang ni facilitate sa mga constituente para pagkuan kay ang uban ko taon dili ka mo fill up, alam niyo, among gitabangan para dali sila maka-fill up ug makalinya sa sunod sa proseso sa Comelec. Ang akong ipaluhan nga barangay kapitan kasamtangan na kuan mao nay nagagat wala may magkuan either asa sila basta ang amo nga maparehistro sila amo silang gidiasig. Ang barangay Kamagayan naghatag og pospas og orange juice. Ang konsehal sa barangay nga si Julita Vilvestre mi depensa nga dili premature campaigning ang ilang gibuhat. Luoy man mi nga nagdasok din na nya way ko anam gyat dan pagkaon. Juice dili na ingon nga nangampanya nami dili oy. Narana nila. Para namo sila ray nahibaw asa sila wa mi nagkuan og maarigid sa amoa. Adik na may 5,000 na may iski. At si Atty. Marcel Sarno, Comelec Cebu City North District Election Officer, mi pasabot nga way sayop sa mga nasayran nga pamaagi sa maong mga barangay. Wa na siya violation. First, wa gina violation. Ang prohibition na foods drinks during campaign period but not karon. Ang North District maka-accommodate lang og 8 nga to sa 900 ka mga registrants matag adlaw. Samtang ang South District maka-accommodate lang og dulan usa ka libog 300 ka mga registrants kada adlaw. King Perez, News 5. Usa ka kanhi gwardiya gitulo sa testigos nga mao'y nipusil sa usa ka batan-on kansang patayng lawas nakitaan sa kasagbutan sa may Newton Subdivision sa Pardo. King Perez, Sugin Limi. Usa ka kanhi gwardiya giila sa pagpatay sa usa ka 22 anyos kagahapon. Ang biktima usa ka Jonathan Ocarisa, 22 anyos na palgang patay sa may kasagbutan sa Newtown Subdivision, Pardo. Ang biktima dunay mga samad pinusilan sa baga ug ulo. Ang kauban sa biktima nga usa ka 17 anyos nga nakaikya sa nahitabong krimen mitudlo sa kanhi gwardiya nga si Jonathan Pagoya mao'y nagpusil sa iyang kauban. Matod sa 17 anyos nga testigos ang iyang higala lamang ang naigo sa pagpamusil kay nakadagan siya. Gani matod niya nagunitan pa siya sa suspect apan nabuhian siya dihang iya unta kining bunalan og bato. Ngon man dong babae kawata na. Kasi may duha siya raw sanig go. Sumba siya, yang ko nakadagan mo niya, gukod mo ko na niya. Kuptan ko, sumbag ko. Kupot na ko bato, ako tan sa pagkunta ba. Tanaw niya kadong iya gipusil, nagba wagid ba. Umsa mo tanaw to niya. No, nakadagan ko, layat ng koral. Matod sa testigos, iya pang nadunggan sa wala pa mahitabo ang pagpamusil ang tingog sa asawa ni Pagoya nga si Jenny kinsa misinggit og kawatan og ipapatay kini. Kuyog ko sa mga imbitasyon sa kini mga pulis dire kay nasaligo kay pulis god nagoy balaod balaod wa man ko sa alang-alang di kumkuyog di gud ako dili gito ikaw may nagpusil ano gud taong pusilon man atong tawo nga makasa nato kanaka pusil kaya wala ay wa jud ko maingon nga kanang tirahi ka wa man ko kakitaan na wa man sa kundi gawas among kagalingon alas 7 sa gabi makatiman ako sa mga anak bisa mga tanan pa mo sa mga silingan dili jud ko tigawas ana gumanak pa kaon sa mga bata nanak ko sa sud. Si Jenny Pagoya nga asawa sa suspect niingon nga nakadungog siya og unom ka boto-boto ni atong Sabado sa gabi. Nakitaan sa 15 anyos nga anak ang patayng lawas pagkaugma.
Gisugod sa akong mama ba manghaog-laog sa bakanding baka nang kabayro. Nya mao ipag-agi niya diri, nakit-an niya nga nay tawo nga nagkulog niya nakadugo ba niya ibalik sa agi kinapaybaw siya nako. Nya wa ko nit King Perez, News 5. Usa ka babae na dakpan sa gihimong bypass operation sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch dito sa Tahaw, lungsod sa Pinamungahan. Nadakpan usab ang pag-umangkon nga si Edwin Bartolabak, nakuha gikan kanila ang baliga nga shabu. Matud sa iyang pag-umangkon, igo lang sila nga gipabaliga sa drogas. Samtang laing babae na sikop human nanguot sa bag sa usa ka gwardiya diha sa Dan Colon pasado alas 8 kagabi. Si Lizel Gaa, 34 anyos na sikop sa iyang gikuutang gwardiya nga si Bervenia Tavera. Si Tavera nga gwardiya sa usa ka tindahan nakabantay nga mibugat ang iyang bag. Sa iyang paglingi, iyang nakita ng sospetsado uban sa laing lalaki. Apan ang mga sospek mikalit og panagan. Daling gigukod sa biktima uban sa laing mga gwardiya ang mga sospek apan si Gaa lang ang ilang nadakpan. Usa ka fetus nakitaan sa sidewalk Barangay Parian mga alas 10 pasado ni atong Sabado sa gabi. Gibana-banang nagpangidaron pa kini og tulo ngadto sa 5 ka buwan. Uban pa niini ang inunlan, usa ka gwardiya sa building dapit sa gibinlan niini nakamatngon nga adunay tulo ka babae nga kadudahan ang lihok og daling mibiya sa maong lugar. Oo, pag agyan ako rin, agikan ko dito sa tiriyahan, mo to pag agyan ako rin, tapos sila, sila nagpagtapag, agyan ko rin, tanah. Mo to yung naratanaw, mo to, ako gidool rin, pag agyan, pag dool ako, mo to, nakaw dito, nilingi, wana, ako nang gidool rin, ako nito sila, wana. Usa ka collector sa credit card gidakop human manghulga sa iyang mga kliyente aron mapugos siya pagpaningil sa mga utang niini. Ang iyang hulga mao ang pagpapublish sa usa ka newspaper sa mga pangalan ni atong dili niya makolektahan og bayad. Jinky Barrio, Suginlimi. Natanggong karon sa Waterfront Police Station kining 29 anyos nga kanhi ahente sa usa ka telecommunications company human niya giilid ang iyang kliyente nga sakop siya sa usa ka print media nga nakabase dinhi sa Subo. Nakuha gikan kang Mervin 7 kining nagkalain-laing identification ug credit cards. Usa niini ang ID nga sakop kuno siya sa Cebu Daily News. Ang iyang modus mo ang pag-blackmail sa mga kliyente nga iya kining ipamedya kung di mo bayad sa mga utang sa credit card. Kuan sa trabaho namo na mga eleksyon mo na siya yung usa ka strategy na mga magpaningil pero direct man dito sa among kliyente. Kaganiyang sayo sa buntag, nagpatabang sa pulis ang duha ka mga biktima niya ug didto nasuta nga peke dayang maong lalaki nga nagpailang sakop sa CDN. Sa entrapment operation, nakuha gikan kaniyang 2,000 pesos nga marked money. Nanawagan karon ang kapulisan sa uban pang na biktima ni Seven nga mudangop sa ilang buhatan aron mapaligon pang ilang kaso batok sa dinakpan. O basi naapay daghan na biktima ani ni si Mervin because according to him he is also a contractor sa Globe Telecom in collection as well as credit card collection. Jinky Barrio, News 5. Duha ka mga lalaki ang nadakpan sa Regional Intelligence Division sa kapulisan tungod sa paghimo og armas ug paghupot og granada ug pistola. Si Joel Pasaol alias Bebot, 43 anyos ang nakuhaan og duha ka mga KG-9 pistols ug usa ka kalibre 45 nga armas dihang ihatod na unta ang maong mga armas sa usa ka nagpailang buyer nga pulis niadtong Sabado duol sa North Bus Terminal. Nasayran nga dugay nang tiggama og armas si Pasaol sa Danao City. Samtang nakuha sab gikan ni Nelson Albia ang kalibre 45 nga pistola ug usa ka granada. Siya suspect sa usa ka kaso nga pagpatay sa usa ka asset sa pulis. Nakuha ang mga armas dihang girikisa siya sa mga pulis sulod sa ilang panimalay sa dalan 3 de Abril, Labangon, Dakbayan sa Subo. Kasong illegal possession of firearms ug explosives ang atubangon ni Albia. Pero labi na gyud karon nga duol na ang atong election purpose sa iskin nato. Itubo na to atong effort ani. And then incidentally during spot frisking sa iya recovered from him iyang granada sa shorts. Usa ka kanhi sundao ang giingong nagpaligi sa iyang kaugalingon human kini ma-warshock. Kini Dennis Tanok, Suginlimi.
Naghapa sa Dan Magallanes ang waanay kinabuhi nga si Nicolas Enriquez, 50 anyos nga kanhi Sundao. Alas 9 niadtong Sabado sa gabi, samtang mihunong atubangan sa stoplight ang usa ka bus di paseruan, giingong tuyong gibangil ni Enriquez ang iyang ulo sa maong bus aron magpaligis. Tama na siya, nagpungko. Niya, tataod, ni hubo yan si Nina. Murag gutom siguro na siya ba. Buto, lakaw siya, lakaw niya. Buto, pag tanaw niya, stop man niya, na may series. Ni ato dyan siya sa ilawm. Ni, murag naghikog dyan na siya kay, ni suong man. Niya mo to pag go, na kuhan dyan siya, tuyok dito sa ilawm. Paglarga, pag go na, nilarga, may isa naman ang luyo ang ligid mo. May kabantay ni tao ba? Usa ka higala sa kanhi Sundao ang mipasabot nga wa na sayang taro nga pangisip si Enriquez, human kini matud pa mawarsyak ug way taro nga kaon. Pag-awarsyak kanya, walang si kuan tarong pangisip mo nang gipabalik siya diri sa Cebu. Dugay na wa pa ko matawa na. Pam na istorya sa iyang kuan maigsuon. Kasamtangang gibalhog karon sa detention cell sa Cebu City Police Office ang driver sa bus nga si Elfrido Aypana, samtang nagpaabot nga pasakaan kinig kaso sa mga tagtungod sa iyang naligsan. Dennis Tanok, News 5.